Mai adalah sederhana itu tersapa pemelandung pakuasep semoga hamujus. Ampak semba akan biasa suatu kematuran makini ang yung LOD. Lesson of your body dragas to lesson daily con the message atau ang marathon lesson. Communication with God, I will gaswell sa Hexology edition con 6 part. So diri kita magatuon sa pizza. Just di kita karon on November 8 atau ang pagkatunan. So November 8 kita karon. Kana ato isgutan ang kuano, di pa kita mo padayon. Mayroon mga pizza-pizza. Ato ang vaccination, no? Nanay, naka 1 year na sa vaccination, no? Ito may agi mura, October pa man to, no? Ang mga nakakuha o mga first dose. So, ato, dahil ko ng Diyos, no? Nga, naga, pakamaayos siya ka na ato. So, ato na, ikuan ato ang hanay, no? Pagkatunan karon. So ato pagkatunan 6 part kita no sa ato ang pagtuon karon. Ang una nga part atong stewardship nga devotional. Dari kapan kita strike tulang claim his promise. Pagpadayan nun at pagbasa ang Psalms 34 sa verse 12 kita padulong sa verse 22. Og sa second part at devotional sa mga youth no. Atong messages to the young people. Dari kita section 15. Nga courtship and marriage o niya mabot na po nato ang bago nga chapter 151 itulan need of counsel and guidance at pagtuon karon na kita speeches 486-487 o ang ika 487 nga pagtuon an a perfect guide tapos ato ang third part atong devotional for all no atong with God at dawn dire kita sa pages 328 ang title sa to ang November he carried for you tapos series na to he will chasten and love pagkatunan sa November he rebukes. So, manabod na ikastay ko ng pagpadlong. So, mana ito ang mga devotional, no? Ang first, second, or third na part. Sige kita sa ito ang mga Sabbath school, no? Lesson study. Atong fourth, fifth, or sixth na part. No, atong fourth part ang inverse. Sabas ko sa ito ang mga senior youth, no? O gato ang mga young adults. So, itong pagtuon na kita sa series nga lesson 7, The Rich Man and Lazarus. Just din na kita ito pagtunaan ang N-Speak, no? Magpasabasa itong mga teksto niya, no? Kay N-Speak. Ito ang pip nga part. Ito ang sa Baskos mga junior youth ang Cornerstone Connection Lesson 7 nga title The World's Worst Terrorist agad sa pagkatunan sa Tuesday ang Matthew 24 memorize kay 24 tapos atong ika 6 no o pang last na to nga part
at pagkatunan ang series ng lesson 7, Christ Victory Over Death. Ug at pagkatunan ang sa Tuesday, November 8, gitaytulan Many Rules with Him. Sa mga kining senaryo nga nani nagbanhaw diha gikan sa mga menteryo, no, nakigtungan sa pag kamatay, ibali ni Jesus Christ na ilinog na nga buak ang mga lubnganan sa mga balaan at wala nang maklaro niya pagtuon, no. Sumuha ka na ato ang hanay nga pagkatunan na ato ang subaybayan. Og kini ato ang pagtuon, gihatod kini kanato sa ato ang manubos ang atong source, our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit, og gidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chan, ang small group sa youth, ang Power of 70, ang TMI, Members Involvement, Personal Ministry, Texas Bildili, Ugang Laang, Legantus Missionary and Preachers. Prepared kini sa to ang Communication Department, ug sa to ang Radio and TV Ministry Department. Ato pasalamatan ato magkahamong Diyos nga nihatag sa kahigayunan nga padayon paghihapon kita sa pamalandong, no, sa iyang mabulawanon nga mga pulong, bisig pagbasa lang yun, no, nga makabasa pa ta, no, sa iyang mabulawanon nga mga pulong, o gato makuhaan og mga lessons kinabuhi, no. So ato sa pasalamatan ato mga kahigalaan, mga kaisunan, kasi atong contributors, atong tig-like, atong tig-heart, tig-care, tig-tag, tig-mention, tig-share, maka-copy and paste atong video link, maka-save sa video, maka-review pag-git sa ato ang video, no, o maka-pahat siya silang palibot sa like on kamos mga kaisunan nga tanan. Today yung pasalamatan at magahong nga Diyos nga nakahatag ka na to sa handle, no, sa YouTube, sa handle sa ito ang YouTube nga to ang channel Kibali, no, nga makahimo po kita live sa gabi kung wala mga kabilinggan, no, 7 to 9, no, kay kung 1 to 13, so ato pa na ko ano kung diha pagkita, no, ato raman sa di post, no, sa Facebook kung ato yung mga live o ma kung po sa to ang mga status, no, nga update itong mga baluhaton, no, para sa Ginoo. So, sa di pa kita magasugod, mahatag na kita update itong Monday. Ah, wala mo na siya time, no? So, pagkagabi, ipadayon ang mapaghulat, no? Bye. Na sila ay magpadayon to ang karuling, no, sa to ang mga horizon. Huwag na po ay kanang subaan, no, nga ilahang pagkaduyugan. So, mag-BTL po ng uba, no, kesa karuling. Dito sa kanang Central Manu, kada to ang bitil. So, marag maura na ato ang mga update, no, sa panahon at lagang kita maayo nga panahon ato, no, pero grabe nagikainit karon, no,
sa to natin nakitaan nga mga lunar eclipse kuno ma-visible ako no sa November 8 ba to 11 no samaan na ato ang mga update mga impormasyon sugod na kita sa tong pagpamalandong pinaagi sa pagampo ang nasa kwarto kung makamusya pag luhod-luhod ang nasa kawas yung kapag magampo kita makigdoyog na atong mga secret prayer silent prayer sincere prayer prayerful magdoyog kita sa pagampo amahan na mo nga naa sa langit pagabalaan unta ang imangalan paningang imungking harian, pagkabahatan tayo makabutun, din sa yuta may ngayon sa langit at tayo magkaroon sa pagkaon na mo sa matagadlaw. O kasaylo a kami sa among mga utang, may ngayon na kami usab na kasaylo man sa rakotang ka na mo. Ay kumitog yan sa manulay, kung lilawas sa kami ka sa rakotang kay imo ang king harian, o kang kahumimaya, hangtod sa kangturan. Amen. Yes, welcome kita sa ato ang first part no magapadayon naman tagbasa sa katong sa Salmo no 34 awa na to napahatod ang ato ang countdown no niya yeah, katupag yung unahon na ito ang ginuuno ang repentance, seek him, prayer poll. Huwag itong voluntary nga Christmas. Ito ang hand washing, no? Alcohol based sanitizer. So, update na ito sa itong countdown. Kaya na kita November 8, no? So, ano na lang 46 days to go para sa itong Christmas o sa New Year. 53 days to go para sa ato ang New Year. So, start na kita sa pagbasa sa ato ang pagpadayo, no? Nilutrabagin nga mga padasig nga gi ampo ni King David, no? So, ato ang nabasahan na ato ang Bible reading. Tiyad kita magsagod no sa Psalms 34. Padang na kita sa verse 22. Nagganayin diri ah. Kinsa ba ang tao nga magatinguha o kinabuhi o mahagugma sa daghang mga adlaw ar makita niya ang maayo? Bantay ang imong dila gikan sa lautan o ang imong ngabil gikan sa pagsulti o glimpong una gila pabantayan no dila sa lautan pagsulti glimpong pagin ang ngabil pahalayo kagikan sa lautan o buhaton mo ang mayo pangitaon mo ang pakigdait o sundon mo kini ang mamata ni Jehova anaas ibabaw sa mga matarong o nagkapatalinghog sa iyang iglulungog sa ilang pagtuaw. Ang naong ni Jehova patok sa mga nagabuhat o dautan aron sa pagputol sa handumanan nilagikan sa yuta. Nagatuaw ang matarong o nagapatalinghog si Jehova o nagluwas kanila gikan sa tanan nilang mga kalisdanan. Si Jehova haduol ni adtong mga dugmok o kasing-kasing o balit ka niya na itong broken hearted, no? O nagluwas niya ni adtong mahinulsulon sa espiritu. Daghan ang mga kagulanan sa matarong agoy takan magigay.
apan sa Jehova magaluwas kaniya gikan kanilang tanan. Siya nagabantay sa tanan niyang mga bukob, wala sa kanila nga madugmok. Ang dautan magapatay sa dautan, o ang magadumot sa taong matarong pagahukman sila. Panglas nga verse, ang 22. Si Jehova nagatubo sa kalag sa iyang mga ulipon, o walay mausa sa mudangop kaniya nga pagahukman sa selo. O magatubos gid, no? Kalag nga mga ulipon, no? So, dool kita kan Jesus Christ, no? Kaya nang nagkadri, ah, no, nakasya yung mga pahimang, no? Tapos, nakasya yung pag-atiman, no? At sumagandri, ah, nakasya yung mga padasig, no? So, kung inyo ka nang ribihan o basa sa Salmo, no? Frantay 4, ang whole chapter ato ang gibasa, di ba? So nice good siya. Saan niya siya nga title? Alahit mo na itong sa tigulang, sama itong sa tigulang, no? Pero wala na ginano, padasig yun, no? So para ka na sa ato ang stewardship nga devotional, no? So, pag-aanda mo ninyo ang mga kabahinan sa ato ang Titan Offerings, kitawag o promise, no? So, naman mo tayo kayo sa unang diri nga nakaandam na ang ilahang mga tithes and offerings, no? Na blain na kibali, no? At naihulog na lang nato sa atong pagpanagsimba sa Sabbath worship. So kung nakaandam na kamo, magampo kita. Lord, we are thankful to your promise of his ritual and temporal blessing. We claim them over our lives. Removal doubts and unfaithfulness that could be obstacle. In Jesus' name we pray. Amen. So mao ka na ang ato ang pag-Bible reading. Nakuha na ato ang pag-Bible reading sa tanan, no? Nga whole chapters, chapter 34. Atong display, wala lang siya nisunod sa teksto, no? Nagapundo lang kita diri sa display sa ato ang materials o ugma na ato ang ipa-emphasize ang ato ang materials, no? Bahino na po nato na sa first paragraph o second paragraph ugma, no? Sa Wednesday o sa Thursday. So, mag-proceed na kita sa ato ang second part. Ato ang devotional sa mga youth, no? Ato ang messages to the young people ng section 15 kita, courtship and marriage of chapter 151, Youth Council and Guidance of mga pages 186-187. So napatay pagkatunan sa 487, no? A perfect guide. So, unahon na ito ng chapter 151. So, nagkana-entry ang title ni of Counsel and Guidance. Uy, Counsel na Guidance. In these days of peril and corruption, the young are exposed to many trials and temptations. Many are sailing in dangerous harbor. They need a pilot. Uy, nandang ako ng pilot. But
be a scorn to accept the much needed help. Pray that they are competent to guide their own path, and not realizing that it is about to strike hidden rock that may cause them to make shipwreck of peace and happiness. They are infatuated with the subject of courtship and marriage. Uy, infatuated sila. And their principal burden is to have their own way. In this, the most important period of their lives, they need an unerring counselor. Oh, may nakunod yung masayip mga counselor, no? An infallible guide. This they will find in the Word of God. Oh, diyan makita, no? Sa Word of God. Unless they are diligent students of the Word of God, they will make a grave mistake. Sumpita nila ang nakuging nasayap, no? Sumpita sa Diyos, which will mar their happiness and that of others, both of the present and the future life. There is a disposition with many to be ambiguous and headstrong. They have not heeded the wise counsel of the Word of God. They have no battle with self and obtain precious victories under proud and wending will has driven them from the path of duty and obedience. Look back over your past life, young friends, and faithfully counselor your course in the light of God's word. Have you cherished that conscientious regards for your obligation to your parents that the Bible enjoins? Have you regard her wishes, and have you brought pain and sadness to her heart by carrying out your own desire and plans? Has the truth you profess sanctified your heart and softened the subdue your will? If not, you have close work to do and make pass wrong right. Diba? Saktuhan daw ko no ang itong sayop, no? Sa padayon na kita sa 407, a perfect guide. O, perfect ko nga guide, no? The Bible present a perfect standard of character. O, kanalang dito na ito, no? Nga, ang Bible din makapresent standard character. The secret book, o, secret pagid nga book, no? Inspired by God. So, gigamhan sa Ginoo. Unwritten by holy men is in a perfect guide under all circumstances of life. It set forth distinctly the duties of both young and old. If made the guide of life, teaching will lead the soul upward. It will elevate the mind
improve the character and give peace and joy to heart. Our counselor and guide, and have taken their own counselor and guide, and have their and have taken their cases in their own hand. Such need to study more closely the teaching of the Bible and its ways, they will find rebel their duty. O sa kadapit sa ilang maugab, no? Ilang duty. And their present and their brethren in the faith. The fifth commandments read. So ang fifth commandments silang mabasahan. Honor thy father and thy mother, and that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Again, we read, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Dito po na sa Ephesians na. One of the signs that we are living in the last days, sign kung living in the last days, no? Is that children are disobedient to parents. Makita na siya, no? Sign of children disobedient to parents. Unthankful, unholy. Oh, di mapasalamaton, di kunabalaan. The word of God abounds in the precept and counsel, enjoining respect for the parents. It impress upon the young the sacred duty of loving and cherishing those who have guided them through fancy. Childhood and youth up to manhood and womanhood, and who are now in the great degree dependent upon Him for peace and happiness. The Bible gave no uncertain sound on this subject. Nevertheless, its teaching have been greatly disregarded. Parang kita, the young have many lesson. Uy, ang mga bataan o no? Adagan sila lesson to learn. Adagan kita sa mga lesson. Matunan kita na ano, mahipaluan. And the most important one is to lesson to know themselves. Alam mo lang kagalingan, no? They should have correct ideas of their obligation and duties and their parents. O inana, no? Ideas, no obligation and their parents. And should be constantly learning in the school of Christ. Uy, kaya siya constantly learning sa school of Christ, no? Tunay mo kang Jesus Christ to be meek and lowly of heart. While they are to love and honor their parents, they are also to respect the judgment of men. Wala, no? Na makarespect ka sa upan po nga matao, judgment of men, of experience with whom they are connected in the church. Di na mag-get connected sa church, no? Sa mga itong devotional, sa ito ang mga youth, no? Perfect guide ang Bible, no? Ka-represent siya sa standard
perfect standard of God. Daghang mga lesson nga matunan sa mga youth. Diri pa kung ano sa ilang mga parents learn to know sa ilang dreams kagalingon o ang obligation no sa itong parents apil ang pag respect no sa uban ng mga tao. So next kita para nata sa atong third part no atong with God at doon atong pagkatunan unya no ang herbiyuk sa ato kanaikan ang Italia o ato pagkasugdan ng pagtuon sa anak no atong with God at doon. Bueno, pala yung kita, welcome kita sa ato ang third part. Ato ang devotional for all, no? Ato ang pagtuon sa with God at dawn. Dari kita sa pages 328. O, title nato sa November, He Carried for You. Kunang hey, si Jesus Christ ka na, no? Ato ang Kinuo. Tapos ang series na to, He Will Chasten in Love. Maugihapon no, ang Kinuo gihapon magkastigo pinagi sa gugma. So ato pagkatunan karon November 8, He Rebukes. So ang atong critics na sa Revelation, Chapter 3, verse 19. So, kabunin nyo sa inyohang mga Bible, no? Kung namoy mga Cebuan, no? Nga Bible. Kay kining lain-lain na nag-version no sing Cebuan. So naa diri unahon nato pagbasa ang gi quote. Sa Revelation 3:19 nagkanayon diriya. As many as I love. Uy, daghan ko na yung higugma. I rebuke and chasten. O nana, gibadlong gi stay ko. Be jealous therefore and repent. Sumo na na itampag kayo no nga mag madasikon o mag hinosol. At basahan diri sa Bisaya no nga edisyon nagkanayon diri ah. Ako magabadlong og magapantun. Ah, pantun dahil yung chastain, no? Di lang kastigo kundi pantunon, no? Magapantun sa akong mga hinigugma. Basta kinahanglan, magmadasigon ka og maghinosol. Oh, ubang hindi ay nahigala, no? Mga kaisunan, kung dasig ka, napagitay ang paghinulsol, no? Wala di ay ang paghinulsol sa mga dautan lang, na maghinulsol sila, magtarong sila. Diri sa mga madasig ko, no? Dasig na ka, o apil ang paghinulsol, no? Kaya kung mahimo ni mo na, di ba? Diba kay sayang hinigugma na aman ang iyang pagpadlong o na ay pag pantun, no? Di nakakinahanglan ilhon nga gihigugma kaniya nga magpabadlong ka o pantunon kaniya, no? Mato nga gipadasig niya nga magmadasigon ka o maghinosol. Diba? So di na ka magpabadlong, di na ka mag
kanang kaugalingon kibali ni mga gusto, no? Di ba? Mag-dasig ka o mag-hinosol. Luban mo na siya. No, kay wala mo lagi dili makasala sa ito. Ah, no? Happy na siya. Mga madasigon na ito, mahinosolon sa na sila. No? Atong mga masimbahon, di ba? Kay natay pagpanagsimba. No? Ato ang pagpanagsimba sa simba sa gabi, ato ang midweek, no? Ato ang vesper nga prayer meeting. O karon na nakita sa normal nga panagsimba sa ato ang Sabbath day, no? Dasig kay magsimba, no? Pagpanahon sa ting simba. Ibunan, ubanan din mo na sa paghinulsol, no? So kung magsimba ka nga na ipaghinulsol, di ginong tana ka masakit nga magsimba nga inanasad akong kaaway nanasad ning kabian, no? Makita niyo ba? Lalasad ning kanang himantayon, di ba? No? Kung dili mo focus gig ka, di ba? Sa imuhang pag-alagad sa Ginoo, no? Nature sa tao, di inanin mo mausab mga batasan nila sing mga Kristiyana, no? Kay nito magina sa tao mag-instoryahay, no? Kuan lang na ilang istorya sagol-sagol, no? Pero mana magpadasigon, maghinulsol, no? Kung kuan lang lagi pud mo naunaan pud lagi na sa ato ang mga nagtabi lang, no, nga mga atauhan, no, madasig manimba na tanay paghinulsol, di nga siya mangitag sayop sa uban, no? Di ba? Pero di lagi na siya malikayan, no? Mauna nga sa kadausa ka na to, no? Magbadasigon ta, maghinosol kay ang Ginoo, no? Ipakita niya ang iyang paghigugma, no? Sa mga pagbadlong kuno o pagpanton, di ba? Chestin, ay ba niya ang kastigo kibali, no? Nga word ang pagpanton kay dili magitagatuyok lang sa pagtuon sa kastigo, no? Pagpanton. So ato dugangan atong pagtuon, no, sa ato ang content, the master saw that you need a fitness for his heavenly kingdom. Uy, nakita gyud na sa ato ang magtudlo, no, Ginoo, ang kinahanglan ka mo fitness mo bagay sa iyahang gingharian, di ba? He did not leave you in the furnace of fire of affliction to consume. Di ba? Ang muna, no, di ka pasagdan sa kanang sama sa pag-ulay, no? Kanang mga putaw nga pag inanaman na siya para ma-forma ni mo, kinanglan pa bagahon, no? Kanang mga panday kibali, di na niyo pasagdahan ang putaw nga magbaga na nagmaayo kay mahurot ba na? Lo? Oh, di na niyo mapuslan. Nanapog ko no ang Ginoo, no? Nga kung pabagahon ni mo, tama siya sa pabaga, unya, ihawas na po ni mo, dok-dok-dok-dok na po nagmaayo, no? Oh, sa ito pa, way hunong po kasakit, no? Kaya dito sa pagpabaga, gisakitan ka, no? Sa dihang kuhaon na ka, pari ka mahurot, dukdok ko na po kagmaayo para maporma na po ka. So, wagi po ihunong ang pagsulay, yung mga higala, mga kaisunan, no? Pero at least na akay kagamitan, di ba? Pagka human, no?
As a refiner and a purifier of silver, o man atong kinoono gihanduraw. Refiner o purifier, no? Sa atong mga kuan pabrika, no? Bising mga pabrika na siya na agi magtanaw na, no? Kunya napon na siya yung mga time, no? Para monextrids na po, no? He keeps his eye upon you, watching the process of purification until he should discern his image reflect in you. Amato no nga na ay kanang gi-example nga para makita daw kuno ang reflection ng image, no? Kung gabukal pa ang tubig, di ba? Kailangan mo yung pabukalong kay gamiton man mo, no? So kung tanawin daw na mo imuhang reflection, kung gabukal pa, di ka na siya pun makita, no? Mauto nga pa, humanunin mo ang bukal, di ba? So na ay matapos, no? Adi siya dahil na makita ang reflection. Pero sa tubig na siya. Pero sa mga element, no, sa gold, no, silver, pagkahuman po na siya ulay, no, makita gili ang kasinaw, no, ginana, ma-pure na siya, makita daw kuno ang imuhang reflection, di ba? Human naman tagpatuon yan na, no, katong crucible, di ba? O, oh, nagdapalik, no, saan hindi mo niya sa ating devotional, refiner, no. Although you have often felt affliction, blame, kindling upon you, and all times have thought it would consume you, yet loving kindness of God has been just a grip toward you at this time as when you were free in spirit and triumphing in Him. The furnace was a purify and a refine, but to consume and destroy. Balik-balik rin dyan, ano? Nga ang furnace mag-purify lagi siya og dili siya muhurot sa imuha, no, di mo po ka mahurot na magi magatiman, no, na may kanang pagkahuman og pabaga, no, pareha ra gud anang kuan soldering iron, no, di mo po na pasagdahan nga kanunay lang na magbaga ibton ba ini mo na pagka grabe na gi kainit kaayo, no. Gamit ito na no, mong soldering iron pag kinanglanon, no? So, pabagahon ni mo, hindi ni mo siya pasagdahan nga pagbaga. Maguba na, no? Pararaan na yung mga plansa, no? Di ba kay Moore? Di man sila purifier, pero at least magkahindo man na sila sa tanawon sa sanina, no? Di ba? Ang plansa, di po na yung pasagdahan nga kanunay rin po na sa init, no? So, inana na siya. Di siya mahurot. Di siya maguba, no? Then let us not mourn the grief because in life we are not free from disappointment and affliction. Una na po tayo mensahe sa ito ang mga nangipanaw. Di kuno gid pero normal magod sa tao, no? Padasig lang niya siya, no? Irmaw lang lagi ko noon niya ang atong kinabuhi, no? Dilita pray sa mga disappointment, sa mga affliction, di ba? And the providence of God, we are called upon to endure trials. O mana, providence sa Ginoo, makalahutay ka sa mga trials. Let us accept the cross and drink the bitter cup, remembering that it is Father's hand that holds it to our lips. Ah, oh, Jesus Christ, no? Nga, kana, thy will be done, no? Ang sakunop, as anon ang cross, tuwa to ng cross, o drink sayang bitter cup, no?
wat gunduman ngana atas sa Father's hand. Let us trust Him in the darkness as well as in a day. O makatrusta sa kengit-ngit sama sa pagtrust nato sa kamuntagong ang mga puday na, no? Itong giingon eh, Zub nga masalig na baka sa maayong kanang mga panalangin, no? Pero sa magsulay, dili na, no? So, example din na siya, no? Nga mo trust na sa iya. Can we not believe that He will give us everything that is for our good? Mabili ba kanina na, no? Kaya natoy gipos nga, gusto nga post nga, brag, wali, no? Pero God's will dahil gihapon to, no? Mabili ba ka, no? Can we not believe that He will give us everything that is for our good? No, nga dili katagaan riyag tanan butang para sa atong kaayuhan, di ba? So God's will gina siya. Even in the night of affliction, how can we refuse to lift heart and voice the grateful praise? When we remember the love to us expressed by the cross of Calvary, maulog ito at yung hinduman, no? Yung kugmanga na express ito sa Calvary's cross. Mabasa na sa testimony for that word yung 5, page 316. And even after the sin, are sealed with the seal of living God. O yung masanto, no, na ay serious living God. Elect will have trials eventually. O yung mga pinili, adunay mga trials, you know. Personal affliction will come. Ah, napay personal affliction. But the furnace is closely watched by the eye that will not suffer the gold to be consumed. So ina na ay gatanaw, na igapantay, no? Nga di na mahurot. Ambot wala man po tayo ipakita nga video, no? Nga sa ilang mga pag-vlog-vlog ba nga mga panday na sila'y putaw nga pabagahon, pagtanaw nila, ah, naman ang putaw, gawag ganri. Wala, ilutir nyo, kita, no, kay, pag pula, no, gila kayo, gila, wala kabuaon, luk-luk-luk-luk nila, no? So, hindi siya mahurot, kay habuaon lagi siya, no? Closely watch by the eye that will not suffer the gold to be consumed. Ba ikaw kibali ang gold gala, no? Di ba na ay ang Ginoo muhatag og pagsulay nga dili maarangan sa tao. O inana di na siya nga closely watch ka, gibantayan ka, no? Sa Ginoo. The indelible mark of God upon him. God can plead that His own name is written there. Oy, nasulat ako na ingalan. The Lord has shut them in. So, klaro kayo, no? Ano iyang marka na ipagtimaan sa mabasa sa testimony of the minister and gospel workers 446. So, muna siyang he rebukes, no? Walang tanakuan sa kanang pagpangasaba, liria, pagpadlong, kundili. Gihanduraw katong crossable at ang gibalikan, no? Nga adunay purpose, nga ulayon ka, o dili ka pasagdan sa ulayan, nga mahurot, no? Or manubra pagig ka sa pagporma kay. Hindi na po na, no? Ibig maghimo kagdako nga sundang, no? Kano mag-example, ana? Kanang gold, no? Pero kanang sa mga panday ba, maghimo kag dako nga sundang, kung masubraan mo siya kapulam, kada man na magkahilis, gamay na hinulit, kutsilyo na hinulit mahimo, no? So, naagi na siya magtanaw, di ba?
Mogi hapon ang kanang unsa tawag kan ano kanang maghimog mga alahas kibali na sila no kanang sa gold no ilang mapormahon mga singsing mga bracelet di ba napagina siya sa gama no sa usa ka magbubuhat adi siya sa maporma wagi hunong kasakitan di ba kasakitan diri sa ulayan kasakitan sa bagdukduk kasakitan na pud sa kanang magbubuhat niya para sa kanang final touches di ba daghan kay na isri-isrihan pagkagkuan o niya liha-lihaan no antud maporma diba so inana kibali ang iyahang hinigugma maporma gid siya no mato ang gikuan dito a nga magmadasigon og maghinulsol no dili ka kibali kanang adi na lang ko magpaulay kay sakit ka ayo adi ka maporma adi ka mahinlo no di ba sumao na nga muduol ka magmadasigon ka nga maghinulsol ka ba man atong na tunan mga higalang mga kaisunan sa ato ang pagtuon sa tuwigan at don series na to Hewel Justin in Love og at magtong sa November 8 Hewel Review murag pareha sa katong crossable atong gibalikan ng pagtuon no? So mo proceed na kita sa atong mga Sabbath school no kailangan man ato atong first part, second part, og third part, no? Sumo. Adto na kita sa ato ang fourth part, atong mga Sabbath school, sa ato ang mga senior youth, young adults, og Sabbath school, sa itong mga junior youth, Sabbath school, dahil sa itong mga hamtong. Pero update sa atong panahon karon una, mantay natagamtaman nga ulan-ulan nga ginagmay, no? So, manghinaot kaya pong kita sa tibok na ito nga adlaw karon mabat nang liha po nato ang maayong panahon no so kabuton ka na sa ito ang magahom nga Diyos so mo-proceed na kita sa ito ang Sabbath school sa ito ang mga senior youth sa young adults ato ang end verse no nga pagtuon sa Tuesday og diri kita sa series nga lesson 7 the rich man Lazarus so mangadto kita sa official nga website nila no sa ato ang Sabbath school and personal ministry kibali 1 PM sabbathschool.adventic.io no sa ato pagatunan ang Tuesday November 8 inspeak kita mga teksto no what relationship do the following verses have with the primary passages oh maga kuan sila sa mga versikulo no on adri ang Acts 23 verse 8 Matthew 25 verse 31 padulong sa 34 largo ang verse 46 no ang baklang Sir Matthew 15 verse 21 padulong sa verse 28 John verse 11 chapter 11 verse 43 padulong sa 50 John chapter 1 verse 18 John chapter 8 verse 39 so nakahanay ka na ang ato ang mga teksto no for the Sadducees says that there is no resurrection nor an angel mo nang tinuuan sa Sadducees no dili mo to og resurrection
Demo toog anghel, no? Nor is spirit, pati spirit, but the parses acknowledge them all. Na mag-away na sila, no? Kaya mga sa Jesus, demo toog ka ng sala, magical, no? Demo toog resurrection, demo toog anghel, demo toog espiritu. Pero ang mga parisyo daw ko, no? Iyan ang acknowledge tanan. Dawato niya na, no? So, naklaro na ito ng mga seduces, why? Kaya mga klaro ni, no? Oh, sunod sa Matthew 25, verse 31, padulong sa 46 kita, pero makaampak lang, no? Una ito ng Matthew 25 verse 31 padang 34. English lang kita, no? But when the Son of Man comes in His glory, all the angels with Him, uy, anghel man ini, ato pagtuon, then He will sit on His glorious throne. All the nation will be gathered before Him, and He will separate them from one another, as the shepherd separate the sheep from the goats, and He will put the sheep on His right and the goat on the left. Mau deh ini atung karnero no kanding. Then the king will say to those on His right, balik na putani, come you are blessed of my fathers, enter the kingdom prepared for you from the foundation of the world. So, pada yang kita verse 41, then I will also say to those host and live, depart from me, a course once into eternal fire. Oh, eternal fire, ay, at bang eternal life, no, eternal fire, which has been prepared for the devil and his angel. So, sa verse 46, this will go away into eternal punishment, but the righteous into eternal life. Uy, nakuha natin itong duha ka-eternal, no? Ang mga dautan, yun, no? Mga evil, ang eternal punishment sila. Pero sa righteous, di ba? Eternal life. Sunod, Matthew 15 verse 21-28. Nakanila, Jesus went away from there and withdrew into the district of the Tyre and Sidon. And Canaanite woman from the region came out and began to cry out, saying, mercy on me, Lord, Son of David, my daughter is cruel demon possessed. But He did not answer her words. And the disciple came and implored Him, saying, send her away, because she kept shouting at us. Oh, kadtong pag-approach nung wala ko sa kita, gadlar ko sa Ginoo. Nagsigisig sing kita. But He answered and said, I was sent only to the lost, but the house of Israel. But she came and began to bow down before Him, saying, Lord, help me. And He answered and said, it is not good to take the children's bread and throw it to the dogs. But she said, yes, Lord, but even the dogs paid on the crumbs, which all from their master's table. Then Jesus said to her, woman, your faith is great. It shall be done for you as she wishes. And her daughter was held alone. So, di ba sa basta itong pag-fighting niya sa faith sa Ginoo, no?
ngawisay nga say labot no sa kana mission kibali sa Ginoo kay iyang pangitaon ng House of Israel lang o nya dili siya taga Israel no. Pero mao man gitu ni insist man gid siya no. Nga bisan pa kuno ang mga iro makakaon man sa momho no nga mga tagak sa lamesa, di ba? Og mao nga naa gid siya nagduol-duol gid siya sa Ginoo. Og nitubag ang Ginoo. Sa iyaha, no? A woman, your faith is great. It shall be done for you as she wishes. And her daughter was healed. So diha po na ito makita, no, ang kanang mato, no, magmadasigun ka upag hinulsul. Diba? Kaya kung wala iyahang paghinulsul, wato siya tagda sa koan, no, sa kanang master, no, usay kanang patient ba na magpaabot kag dugay kaayo unya di pagikatagdon tagdon kumawala imong pagkapasensya no mubuhi ka no. Pero ang kini wala gid siya ni buhi no, nangatarungan pa siya ug mao kadto nga gitabangan siya sa Ginoo no. Nga great no, nakita sa Ginoo nga your faith is great. So dili ra kita matabangan pa sa Ginoo no, nga mudako ang ato ang pagtuo kay diha day maluoy ang Ginoo no. Sunod John 11 verse 43 padong sa 50. So, nagkanaigriya. When he had said these things, cried out with a loud voice, Lazaro, come forth. Ikan Lazaro mo rin. The man who had died came forth, bound hand and foot with wrappings, and his face was wrapped around with clothes. Just say to him, and bind him, and let him go. Ay, kininok mula sa rumurag mentiryo naman yung yagi buhian, Tom, no? Therefore, many of the Jews who came to Mary and saw what he had done believed in him. Oh, they believed siya. But some of them went to Pharisees and told them the things which Jesus has done. Therefore, the chief priests and the Pharisees convinced the council and were saying, what are we doing? O tanaw ragod na, no? Ang ilan namang genggi paningkamutan nga kanang dili mo bilib ang mga tao, no? Pero sa ato pa kay na natunan matunong ang mga parisyo matuo sila o kato no, ilang i-acknowledge no ang katong resurrection ang angels o ang espiritu no. Pero kini sa lihang senaryo nga nabanhaw si Jesus Christ naghimo sila ang konselyo o matunong nga maragoy na liba marunong mga parisyo. Sila ra ang makatuo ato no nga nabanhaw ang Ginoo. Pero di nila patuon ang tanan nga mabanhaw ang Ginoo no, kay malagito masakripisyo ilang nasod makasabaan sila sa taga Romano no, nga di na mamao kibali ang iyang pabalakad no, di ba? Sumato ang gi-convince sa mga Pharisees no, were saying that what are we going? Silang bahaton. This man is performing many signs. If we let him go on like this,
All men will believe him, and the Roman will come, and our nation will come, and take away both our place and our nation. Sumasagot ang mga Romano, no? Kaon ilahang nasod. But one of them kaya pa so high priest, balik ka ng high priest. That year said to them, "You know nothing at all." Oy, balik na to. "Nor do you take any account that it is expedient for you that one man die for the people and that the whole nation not perish." So mo na hangi ko ano ni kaya pas, di ba? Isakripisyon nila ang isa, no? Kaysa tibok nation nila maperes, no? Kung gira pa mapildi sila sa gira kay girahon man sila sa Romano, no? Kuhaon largo ang ilahang mga tao, mga nasod, no? Kung di na makarimao ang ilahang pamalakad, di ba? Kay magtuo sila ito ang estranghero, di ba? Estranghero, was Jesus Christ, no? Sumato ang kuan sa saka religious leader nga si Caiaphas, no? Nga isakripisyo niya si Jesus Christ. Huwag mo mapagdi noon po ang propesya, no? So, haumaum lagi ng tanan, no? Nga magpadayon ang sakripisyo kan Jesus Christ. Nga magamit si Caiaphas, magamit ang konsilyo, no? Nga matabunan gihapon ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, no? Or katong malansang Jesus Christ, no? Matuman ang propesya o na yung mga pabor-pabor, dili magka kanang unbalance kibali ang ilahang pamalakad, no? So, sunod, John 1:18, no? John chapter 1 verse 18. "No one has sent God at any time. The only begotten God who is in the bosom of the Father, He has explained Him." So, kanto po na, no? Sunod, John 8:39. So, ganito, "They answered and said to him, Abraham, as our father," Jesus said to them, "if you are Abraham's children, do the deeds of Abraham." So, mubuhat yun noon, no? Kung mga kanakanto ni Abraham, the father of Pete, no? Si Abraham. What other verses come to mind in connection with Luke 16:19-31? Other verses, no? So kang Lazaro man ni, no? So kanto ka ng rich man, no? O si Lazaro nga istorya. Makunik ni mo on sa badaw, di ba? Pero mo to ang natunaan, no? May tungod sa pagkabanhaw, no? May tungod dito sa senaryo, no? And Jesus Christ, no? Huwag itong mga nga banhaw, no? Kang Lazaro, no? Dito sa Tom. So, na-review-review ra itong mga teksto, no? Nga balik ra.
mapresid na kita sa ato ang Sabbath School, sa ato ang cornerstone, ang key part na kibali. Ato ang pag-atunan sa Sabbath School sa atong mga junior youth, no? O ato pag-atunan ang series nga sa lesson 7, the word wars, terrorists. O ang ipabasa diri ano sa Matthew 24. So kabon po ninyo diha sa inyo ang mga Bible, no? Kung nagkana yun diri ah, matiman ang raba ni kay 24, no? 24 sa Matthew. Nagkana yun, kay motungha ang mga mini nga Kristo, ang mga mini nga propita, og magapakita dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpahislaag, kon mahimo bisan pa ang mga pinili. Grabe, no? Pagpahislaag di ay apilang mga pinili, no? Kay maning kamot na silang sa ilahang pit, no? Pero basin mahislaag sila, no? Na yung manunga nga mini ng mga Kristo, nasa yung mga katingalahan po nga pagahimuon, no? Kung madala ka niya, no? Matuyahang buhat pagpahisalaag, no? Bisan pa sa mga pinili. So ito basahan inside, compare the comments in the plus light section with the warning of Jesus in Matthew 24:24. I spend some time in prayer seeking God's wisdom today so that you will not deceive in the last days. Oy, ipatanaw daw ko, no, ang plus light, no? Nga section, kuan man na siya ang plus light. Kang Ellen C. White, no? Sa atatanaw diri ang plus light. Yam na abarito dili ka magpahisalaag. So the great controversy may dinong page 591 ang plus light. Satan's policy and the final conflict with God's people is the same that he employed in the opening of the great controversy in heaven. Professed to be seeking to promote the stability of the divine government while secretly wending every effort to secure its overthrow. While Satan seek to destroy those who honor God's law, mana iyang bato, no? Sa itong ma-destroy itong mga nagtuugid sa kasuguan, no? God's law, he will cause them to be accused as lawbreakers, may mga lawbreakers, as men who are dishonoring God and bringing judgment upon the world. So diri na pod ni ang sakang Satan, no? Nga mo dishonor sila sa kasuguan, no? Maingon nga wanay kasuguan, di ba? Sumana ang pagpaningkamot po ni Satan diha, no? Uga ang warning sa Ginoo nga naibuabot nga mili nga Kristo, mili nga propita, no? So kung naibuabot nga magwali niya na nga wala na'y kasuguan, wala na'y atong sundon, no? Nga mga instruction sa Ginoo,
buhat kana saka away, di ba? Nga mo destroy sa mahimo nga mga law breakers, di ba? No? Sumora na ato ang natun-an mo rapod, no, ang ato ang pagtuon sa ato ang cornerstone connection sa atong Sabbath school sa ato ang mga junior youth. Mo-proceed na kita sa ato ang Sabbath school sa ato ang mga hamtong, no. Sa ato ang 6 og panglas nga part, no. Welcome kita sa ato ang Bible study on a lesson, Martin lesson 2022 communication with God. I will gospel sa Exology edition kon 6th part. Okay, kita sa 6th part ng pagkatunaan ng lesson 7, no. Christ victory over day. Ato pagkatunaan sa November. Many arose with him. O daghan ang nangapanhaw, no. Uban kaniya, no, pero sa kamatayon may Jesus Christ, no, na inakunag kabanhaw. So welcome na kita sa ato ang 6 o panglas nga part, no, sa ato ang Bible study on our lesson, Martin lesson 22, communication with God. I will cast well sa Exology edition con ika-6 part na kita sa baskol sa ito ang mga hamtong. So welcome kita mga magtutuon sa pulong sa Diyos, learners of the scripture, mga kapaglaong, mga kapamalandong, brethren and friends, no, ato mga ka-journey, mga minahal, mga hinigugma, mga pinlangga sa Diyos. Maguban kita sa tuang pagmalandong sa tuang buhing Diyos, no? So, andama ang atong mga andamunon, atuang mga Bible, lesson study na atong mga hard copy, atong notebook, bullpen, application na atong mga offline, no? Ang PDF, atuang lesson 7, no? Nga PDF. Ato ang SSQ nga application po, no, ang quarterly para sa offline, kung maka-offline mo, no, kaya ang ihang online ato, igot raman siya i-update, no, pag ma-update ni mo, magkuha ni mo ang materials, no. Pero sa ato ang official nga Sabbath School and Personal Ministry nga application nga gimugna sa GC Conference, no, na to, online din siya, ma-display ni mo ang bawat series na ito nga pagtuon sa semana, no? Sumana nga kinahanglan siya na i-data, kinahanglan siya na i-Wi-Fi at ang application nga official from Pican sa GC, no? Ang Sabbath School and PM nga ma-search sa inyo ang Play Store, no? O ang iyang website, no? sabbathschool.adventic.io, tapos ang sabat gibuwag siya na asya just, no, sabat-schoolkibali.adventic.io. So dito ka na sa website kay dahil ka makabasa dito mga teksto, no. Dito sa application wala man siya version sa Bisaya, no, mana nga. Kung gusto ka na kay Bisaya, di ba, dirita sa website, di ba? Uy, kuan man, no? Nakabalik naman ang ato ang kining Sabbath School, no? Normal nga atong Sabbath School sa ato ang Sabbath Worship, no? Murag taas-taas atong time, mana, no? Kay 30 minutes or 30 minutes baka, ha, no? So high tech na po lang ato ang mga membro. So naa sila mga cellphone nga mga Android high-end pagyud, no? So mas okay kung wala mo'y
kanang application sumagkuan gid imo no, kinahanglan gid imo na amoy dita sa ato ang pag panagsimba no, kay di man ipagamit ang cellphone sa atong pag worship, pero sa atong Sabbath school pwede siya gamiton no, ang ato ang cellphone para pag-abri no sa official nato nga website nga gimugna sa General Conference nato no, sa atong mga labaw ang mga to nga sabbath-school.adventech.io no, matulayon mo sa ato ang makita man na siya na may image no, nga katong ato ang cover sa atong lesson no, i-click na mo to siya o i-click na mo ang lesson 7, makita na na no kung Chrome ang inyong gigamit, inyo pa i-setting ang translate no, para makabaton ka mo Cebuan nga translation no, diba lahi man po na siyang Cebuan na itong lesson hard copy, kaya di mo po na matugan o Bible na mo na nga application or kuan website yun no, kaya na dito matugan siya largo no, diba apil na siya sa pagka-high-tech no nga naaang Bible mabasa ni mo largo, pero magya po na nga ito ang giauhag sa tungkol ka nagsimba, madala ta og lesson, magdala ta og Bible no, kaya diha na ito pakita nga nahigug matas Ginoo sa ato ra na siyang pagtuon nga mapasyol kata nga naatay application no, mga website, pero girequire na siya nga dadun na ito no, ang ato ang lesson study og Bible, kaya pila ba na sa pag-record sa ato ang mga Sabbath school secretary no, or secretaries. So ato na siyang gipasipot og maga sugod na kita sa pagbasa sa atong insight no, sa Many Arrows with Him sa Tuesday na ito pagtuon sa November 8. So ato basahan ang insight no, then behold, the bell of the temple was torn into two from top to bottom, and the earthquake, the rock were split, and the graves were open, and many bodies of the saints who had fallen asleep were rise, and the coming out of the graves after his resurrection, they went into the holy city, appeared so many. So diri ka na ang detalye you know, sa Matthew 27:51-53 no, so basahon nato ni Bisaya, unya na pay mangitag Bisaya nga Cebuan version, unya KJV daw ko no no, ambot kining Bible nato nga hard copy ha, mabasa diri King James no. Oh, a version 3 ah. Dire sa ato ang website, kung i-KJV nimo, i-translate po niya Bisaya, no? So, KJV ta, no? King James Version nga Bisaya. No, ato basahon. Og tan-awa ang tabel sa templo na pikas sa duha, gikan sa ibabaw nga dos ubos. Og ang yuta miuyog, og ang bato na nga buak. Buak bato. Og ang mga lubngana na nga abli og daghan, daghang mga lawa sa mga santos na nga tulog na nga banhaw, na nga tulog na katulog na nga matay, no? Dari pagwanhaw na nga tulog na gani, na kuan dari, na nga tulog na banhaw, og migula sa lubnganan human sa iyang pagkabanhaw. Uy, human sa iyang pagkabanhaw. Og miadto sa balaang syudad, og mapakita ngadto sa daghan. Nganong na may laban how diri no? So ato gina siyang basahon ang 28 naman din ano, hapit naman na siya natapos no, ang version. So ato siya tanawon unsa nga scenario ang Matthew 27. Ang kuan na ni trials na ni Jesus Christ no,
gejalas atau pangan. Onya diri sa mga verses nga 51 padulong sa 53 ang concrete title diri si Jesus gilansang sa cross, no? So ato basahon diri sa kining hard copy, no? Kay basig lahi ito, no? Ato ning basahon diri. Pareha man dai og tan-awa ang tabel sa templo. Ah, nang linis diri na ngilis. Nagilis sa duha kabahin gikan sa taas ngadto sa ubos. Uyaw nga pagkapikas kay kanang siya horizontal nga pagkapikas, no? Og ang yuta mikorog og ang mga pangpang nga sipak. Og nga abli usab ang mga lubong og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Nga diyan namangon, no? Mga balaan nga namatay na. Sa nakapagula sila gikan sa mga lubong tapos sa iyang pagkabanhaw o sa ila bakang pagkabanhaw, no? Iya nga kato ng mga subject na to, mga balaan, no? Ngadto sila sa syudad nga balaan og may pakita ngadto sa daghang mga tao. Grabe gina nga senaryo, no? Nga naay nangabanhaw nga mga balaan diha. May pakita para ba sa daghang mga tao? Murag Halloween, ano? Nga lang mapatay nga nabanhaw sa kay kanang porma gidana nila diha, no? Sa diha rana siya taman o unsa may mga porma sa pagpamanhaw. Wala man pud detalye diha, no? Di pareha sa katong ila Daniel nga 10 times ang kanindot sa ilahang mga pamanit, no? Diha wala gihanduraw ang karakteristik nila na banhaw lang sila, no? Pero kung ano ba ginoon, nakakita tayo itong gi-autopsy ba, no? Autopsy ba to o kanang sa morgue na ba? Sa morgue, no? Nga kanang patay nga lawas, daghan siya gipanguha, no? Gipangkuhaan ng mga sulod ganit siyang lawas. Diyan na po ka matingala pagpamanhaw, no? Nga mabalik-balik itong gipanguha, no? Kung na'y mga gipangkuha, no? So, nagiday pormahon ang Ginoo, no? Basta, naghanggi po yung mga pangutana, no? Sa ato ang panahon sa pagpamanhaw, no? Pero kini, oh, di na mapunta nga muhunong sa atong pagtuon nga nabanhaw sila o di na ka magkahimo o guban pa nga mga idea kung unsa ilahang mga forma sa pagpamanhaw, no? Sa pagkabanhaw, di ba? Mura pa ba sila zombie or complete sila or sila mga anghel nga nagisanina na sila mga puti? Di na ka magkako ano? Basta mauto na ilabanhaw diya, no? Gikan sa mga patay pagka patay ni Jesus Christ, no? Kay nauyog kung naunsa na pa'y pagkapikas nga murag ka nang gitigbas sundang napikas ang gikan kunuskuan, no? Pagka ubusog sa kalang taas so padayin kita. What does this incredible account teach us about the resurrection of Jesus and what is accomplished? O, katong resurrection of Jesus Christ, unsa po'y na-accomplished, no? Iyahang mission o napaganito yung nga nagapanhaw, no? So,
So pada yang kita para matubagan ng pangutan, ano? What does this incredible account is about the resurrection of Jesus? What is accomplished? So pada yung tagbasa, inside an earth week marked the date of Jesus. So kung mga tunay, earth week, no? Tagbasa, and another one marked his resurrection. O, unsa man ni? Sa Matthew 28. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. Daghan yung favorite yun ang linog-linog, no? No? Palinogon di ay, no mo din ang na may pagtuon sa P-box nga. Ang linog, just vulkan. Saan man yung pag-explain ni karon nga sa pagkamatay ni Jesus Christ na linog. Pagkabanhaw ni Jesus Christ, nalinog, no? So, warag, ang linog is gikan sa Ginoo, no? At the moment Jesus died, the earthquake shook, the rock split, and the tomb broke open. The bodies of the many holy people who had died were raised to life. They came out of the tomb, and after Jesus' resurrection, went into the holy city and appeared. Teka, Jesus, gida ito. No? Isang nato na ito, nasyokat na. Kamatay, largo banhaw, no? Ang istorya. The saints will rise, glorified as witness of Christ on resurrection. And at the prototype of those who will raise at the final resurrection, those right after the resurrection of Jesus. Many of the Jewish people were given powerful evidence to believe in the resurrection and thus to accept him as their savior, which made it, including many priests. Uy, apil ko nung daghan ng mga pari, no? Sa Acts 6:7. And the word of God increased, and the number of the disciples multiplied. Jerusalem greatly, and the great companies of priests were obedient to the beat. Na, pani the priest, no? During his ministry, Jesus addressed from the dead to life. Pero sa ministry, no? Nga sinabanhaw, nga gikan sa mga patay, padulong sa kinabuhi. He addressed the son of the widow of the nine. Oh, mana po ni? Na-appeal siya sa kanang hanay ba nga gipagbanhaw, no? Katong widow of nine nga iyang banhaw. And ruler's daughter and Lazarus. No, katong kan Jairus, no? Pati kang Lazaro, no? But these were not clothed with immortality. Oh, wala sila na clothed sa immortality, no? After they were raised, they were still subject today. Oh, mato, katong widow of nine, Jairus' daughter, si Lazarus, subject to date paghihapon sila. But those who came forth from the grave at Christ's resurrection will rise everlasting life. Oh, mauna siya nga siya ang unang pagkabanhaw, no? Kay banhaw magid siya. Di naman siya subject to death, no, sa iyang pagkabanhaw, no? Katong mga scenario nga nagabanhaw sa Bible, bisan pa dito sa Old Testament, subject to death paghihapon to. Pero sa Jesus Christ, ngayong pagkabanhaw, everlasting life na to siya, no? They ascend with him at the trophies of his victory over death. O, nara, atong ko ano? Nga nahimong victory over death sa iya, ha? And grieved. This went into the city and appeared unto many, declaring Christ has risen from the dead, and we be risen with him. Those was immortalized, sacred root of the resurrection. Oh, gibanggit si Ellen G. White sa The Sire of Ages, no, page 706. Humanly speaking, the three priests, the elders had great advantages. Sala ka. No, humanly speaking, ang mga three priests, elders, great advantage sa ilano. They held religious power of the nation.
were even enabled to convince the Roman authorities of the crowd to help them with their scheme. But they forgot that the Most High is ruler over the real of mankind and bestow it whom whoever he wishes. Mga kutuno, kaya ba sinaganham po naging isa ng satanas, sakalimot sila nga mas grabe gid mo role gid untana ang Ginoo, no? Pero ang ilagi apong gituhuan katugi hapon mga Roman, no? So nakaporgit sila. Ambot yung sige pakaon ato ni Satan sa ilahan, no? Oh, nandiyan yung mabasa sa Daniel 4:2. And they shall drive thee from men. O man, yung kaong kaya sa Ginoo, no? And thy dwelling shall be where the base of the pearl. And they shall make thee at brass as oxen. And seven times shall pass over thee until thou know that the Most High ruleth the kingdom of men and give it to whomsoever he will. O matunggi tagaan yag pagpantun si King Nebuchadnezzar, no? Nga ang ginuragid ang ruler, no? Sa tanan kaning a kingdom. Their lies were contradicted and invalidated by the existence of those resurrected saints. Grabe, no? Katunay nga banhaw ng mga saints, pero contradict paghihapon sila, invalidated paghihapon sila, no? Nagpabiling din sila nga di sila matuo, no? So, diri na kita sa atong conclusion question. Para mahuman na kita, no? Oh, di na ba ni basta-basta? Ato ang conclusion question. No matter how bad things can get now. Oh, naay mga bad things ato ang maagian karon, no? Get now. Why can't we trust in God's ultimate victory for us as we still struggle in this fallen world? Diba? Still the kuno ta, no? Bangutana. Why can't we trust in God's ultimate victory for us as will? Bisan pa, no? Nga magapadayon ang struggle ane ening kalibutan, no? Nga puno sa kapakyasan. Diba? Why we can trust God? No, ultimate. So, mo trust kita sa iyahan, no? Kanunay, bisan pa na yung mga pagsulay, kay maulagi na ang state sa kanang crucible, no? O niya, inana po na siya ang lumba, no? Ang kanang sports kibali, no? Mutras gihapon ka, no? Di ba kanang magdula ka, no? Nga, bisin daghan mga stage, sige kagkapakyas, no? Kanang mga mission nga mga games, no? Magdula ka, una pa lang nimo nga kanang pagsugod na nay kalaban, hayad ka, di ba? Pero bisan pag mahayad ka diha, no? Di gani ka mo undang, ganahan gani ka, no? Asa man ani mo gikuha imo ang kagana, no? Di ba? Ingon anak pud na ang ato ang pagtras sa Ginoo, no? Bisan pag na yung mga struggle, no? In this world, magpadayon ang ato ang pagsalig sa iyaha, no? Kaysa atong pagpadayon sa atong pagsalig sa iyaha, padulong po dayta sa maswito ta, no? Kadto pag yung reward do na ano na reward nga makuha, no? Kanting pala, di ba?
sa dula ng Mario, no, kanang Mario nga kinahanay ka mo lang po para makuha ni mo tong plug, no, bisan pag magbalik-balik pa na, no. So inana, no, nga dili ka maluya, mabay to, no, nga magmadasigon ka sa pagkinulsul o matuloy ka mo undang, no, na ay mga pagsulay pero mo kras kita sa Ginoo. Labi na ka itong victory na siya over date nga itong natunaan kay nabanhaw lagi, no? O ang example sa iyang pagkabanhaw dili sama sa iyang gipangbanhaw, di ba? O di na itong maklaro, no? Dili sama sa gipangbanhaw nila Elijah, nila Elisha, no? Kundi liyahang pagkabanhaw nga dayon. Ugmao gito siya ang atong awato, no? Ang ultimate victory, no? Over date, no? Mabat na nato na siya, no? Ang kinabuhing dayon. Ug pinaagi lagi na kang Jesus Christ, di ba? So, mauna nga, padayon, di ba? Bad things, no? Anong bad things? Estragos kalibutan, no, kay Pauline Ward manina pagani sa Satan, pero mauto ang ato ang pagkakabuto, no, awa ato na ato si Jesus Christ o ang iyahag yung pagkabanhaw gidungtana nga natagamtam ato pong maawat, no, ang pagkabanhaw nga dayon katong eternal life na ang iyahang pagkabanhaw. So, i-appeal ba na ni mo higala sa imuhang mga pag-ampo sa pagpanalangin nga maawat nato ang pagkabanhaw ni Jesus Christ nga into eternal life na gayon. So, kung imo ka nang i-appeal sa imong mga paghandom, ato ka na i-appeal, no, sa mga paghandom nato sa atong benediction. Ug diha kita nagtapos sa ato ang mga pagpamalandom ni ning matak na, ah, sa ato ang Marathon Lesson 2022 Communication with God, I Will Gospel sa Hexology Edition con 6 part. Ato gitun ano ang ika 6 nga part ang ato ang Sabbath School sa mahamtong Many Rows, Many Arrows with Him. So nakikubantong mga balaan series na ito itunan the 7 Christ Victory over Day. So sa ato ang Sabbath School, sa ato ang mga junior youth, ang Cornerstone Connection, no? Lesson 7, The World's Worst Terrorist. So katikitunan ang Matthew 24:24 nga di magpahis sa laag. O sa ato ang fourth part, no, atong inverse. At ito na ng series nga dalit sa Man Lazaro. Dili kita sa InSpeak na pagtuon sa Tuesday, November 8. O sa atong mga devotional, ato agiton ano, atong devotional for all series nga He Will Test and Love. He rebukes kita sa November 8. O sa ato ang mga second part, atong devotional sa mga youth, no, messages to the young people. Section 15 kita nga courtship and marriage. O chapter 151, need of counsel and guidance. Pages na to 406-407. So sa itong first part, ato natunaan ang stewardship nga devotional. Nahuman na kita sa itong Bible reading, no, tibok chapter 34 na itong nabasa. Huwag mag-emphasize na kita sa itong first paragraph, no, ito na puring bahino na ito ang materials na ito ipasanto sa kabuton sa Diyos, no? So diha kita nagtapos sa ito ang mga pagpamalandong ito na kiniampuan ang naasa private nga presa makaimot sa paglohod-lohod ang naas gawas yung ko. Huwag mag-ampo kita makigdungan itong mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer. Prayer Paul, magdungan kita sa pag-ampo, mag-benediction pa kita. Mag-ampo kita. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth
Asa tu sana ben kita sedih atau terberi dan pergi pasar di. Asa pergi pada tuh sana dia sana vision bat deliver sambil. Pada yang sekindam the power and the glory forever. Amen. So satu mga paghandom nga tugihandom nga babat na nato ang kinaiya ang buhat ni Jesus ug ang iyahang pagkabanhaw nga nabanhaw gid siya sa eternal life into dayon og mapil nato na nga sa tuod gid ta nang pagkabanhaw no mawat na pagkabanhaw ni Jesus Christ. Ato kanang handomon sa to ang benediction. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace now and forever. Amen. Daghan salamat sa inyo pagpahinaw sa pagsunod niya itong tulumanon. Ang pagpumalandong sa iyang pulong sa pagkadaw sa gabi, makukinin inyong barsadi ng Alison Martin Reson. Ito ang communication with God. I will gospel sa Exalutry Edition con 6 part. Dari kita alayon. Diri kita layon sa ato ang second week sa atong November, no? So, ang tools na rin ang Diyos, maplayan kayo, may glass na ng dalaigo ng Diyos.